En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave María. Ang mahitungod aning change ba sa day of worship gikan sa Saturday ngadto sa Sunday, no, ni shifta ni adto sa kining larawan in response pod atong bag-ong nahigala diha sa Facebook nga naghiskot siya og mga ribulto, no, mao nang mipalahita ni adtong higayon na nakaron. No, kining issue mahitungod sa larawan, no, kung nagmonitor gyud mo aning istasyon no Ari Mendipolog, kadaghan na gyud ako na balik-balika. Unya dili man ta mo undang ana, mo balik-balik ra man gyud ta gihapon ana kay ang teacher bitaw diha sa eskwelahan magbalik-balik ra man puna sa iyang mga lesson. Labi na kon ang mga estudyante dili gyud sabot dayon, madugay pa, mao nang kinahanglang balik-balikon hangtod masabtan. Kidaw lang og kanabang pulan ta, tapulan ta. Di ba, mga tinahod nga tigpaminaw? Pero sangan sa pagtuo, sangan sa gugma nato sa Dios, kining atong pakabana pod dili lang sa atong kaugalingon, magpakabana pod ta alang sa uban, oh, mao na nga maghago kita aning pagbalik-balik aning mga issue may labot na sa pagtuo. Okay, now kini karon atong hinumduman sa, no, para dili ba mo matingala kay si Isaias nagpasidaan na gyud sa kapitulo 5 bersikulo 20 nga moabot ang panahon nga adunay mga tao nga gigamit siya og kanabang basumbingay nga iyang gihisgutan kanang bulok nga itom. Doon ako ni mga tao nga kanang itom ilag yun nga pugson, ilag yung himuon ba nga puti og kining puti balihon himuon pong itom. Ang buot ba ipasabot ana nga ang pagtulunan nga maoy insakto, himuon nilang maoy sayop. Ug ang sayop, mao na po himuong insakto. Di ba? Pananglit lagi kanang mahitungod sa larawan. Mahitungod sa larawan gani, ang pagtulunan sa Biblia, dili dautan ang paghimog larawan o ribulto sa insakto nga gamit. Nakuha ninyo? Dili dautan ang paghimog ribulto o larawan sa insakto nga tumong o insakto nga gamit. Ang dautan lang sa larawan kung kini himuo ng Dios o lain nga Dios. Bodi pasabot, kitang mga Katoliko o kaming mga Katoliko, gahimo mi og mga larawan ang pangutana, gihimo ba na namo sa insakto nga tumong o sa insakto nga gamit? Ang tubag, gihimo kayo. Di ba? Oh. Kay kanang pagdili o dili maayo o sayop nga tumong sa paghimog larawan, mao lamang kana usaragyod ka rason ang pagdili kana rang kung himuong Dios, himuong laing Dios. Kana bang maghimo kag ribulto aron himuong Dios, dugangan nimo ang Dios nga tuwas langit, no? Pagbaton ng laing Dios, mao nay gidili. Di ba? Niya, kitang mga Katoliko wala man ta tuloy mga pari nga kanang ato mga ribulto himuong Dios. So, dili kita mo'y naiguana. Unya, na ay mga tao lagi karon nga ilag yung balihon ba? Kay sa Biblia go, duha ka klaseng larawan. Gidili, og kanang wala idili.
ang termino ana nga makita kayo nato sa Biblia kanang pagtawag anang mga larawan o rebulto o mga butang nga kanang wala masupak sa Biblia, gitawag nag mga balaang simbolo. Pwede po na nato tawgon og sacramentals. Sacramentals. O kanang makita nga butang nga dunay gitumong, dunay mensahe. Di ba? O kanang mga larawan nato nga gihimo nato na sama sa larawan sa mga anghel o larawan sa mga santos kay nagtuota nga simbolo na o sacramental na simbolo na siya sa presence of God. Kanunay naman ako nang ibalik-balik. Symbols of the presence of God. O, dayon lain pong pagpasabot ana nganong gahimo ta kay kana nagrepresent. For example kanang larawan o ribulto sa kiruben o anghel. Di ba? Si Moses gisugo sa Dios sa pagpahimo ana na mabasa sa Exodo 25. Unsa may katuyuan ato? Aron ba himuong Dios? Laing Dios dili. Gihimo to ni Moses, gisugo siya sa Dios sa pagpahimo ato kay kato himuon lang tong kana bang tawag ana? Himuon tong representation sa mga anghel sa langit. Di ba? Kay kanang kirubin god anghel man na. Gisugo sa Dios si Moses sa pagpahimo atong duha ka ribulto sa anghel o kirubin. Ibutang to ibabaw sa sudlanan katong old Ark of the Covenant sa masig kakilid. Unsa man ang kirubin o anghel? Katong gihimo ni Moses, ribulto sa kiruben. Unsa nang kiruben nga ribulto? Nagrepresent sa mga anghel. Unya, nganong moingon man ta nga nagsimbolo sa presensya sa Dios. Tungod kay, kung basahon nato ng Exodo 25, tudling 17 hangtod sa 22, didto man ang Dios makig-istorya sa mga Israelitas. Niingon man siya nga, ari ko diri makig-hinagbo ninyo. Ari ko diri makig-istorya ninyo. So klaro kayo na nga iyang gipasabot nga naadidto sa ibabaw sa sudlanan sa kasabutan nga naay ribulto sa kiruben, klaro kayo nga naadidto ang presence of God. So mao na nga katong sudlanan nga naay ribulto sa kiruben nagsimbolo sa presensya sa Dios. Sato pa mga balaang simbolo daay ng mga larawan nga himuon natong bang dayan-dayan diha sa templo ba o any nya moingon ta nga asa man kag bersikulo ana beritas mabasa gyud litra por litra nga kanang mga butang nga balaang simbolo na. So dagan din ta sa Salmo 74 1 hangtod sa 9. Klaro kay na nga ang templo sa Dios o ang templo sa katawhan sa Dios na ay mga balaang simbolo. O mao na, mga balaang simbolo. Unya, giunsa man na, paghulagway ng mga balaang simbolo, unsa man na? Basahan ninyo, giunsa na paghulagway. Sa Ezekiel Kapitulo 41. Ezekiel Kapitulo 41, tudling 15 hangtod sa 20. Basahan ninyo diha. Nga, subli na po diha, nga gihulagway, pinaagig pananaon, nga ang templo sa Dios na ay mga dagway sa kiruben o ribulto sa anghel. Di ba? Unya, giklaro pag yun say dagway, giingon diha, na ay nawong sa tao. Di ba? Kay kanang anghel, nawong sa tao. Naalip ako. Di ba? Na ay makita yun, nawong sa tao. Na karon sa atong panahon karon mga simbahan karon unsa mang simbahan na nga na ay nawong sa tao. Rawan, Katoliko raman. No? Was ana pong kuan, Orthodox, gikan raman po nas Katoliko, kanang Aglipay, gikan raman po nas Katoliko. Di ba? Nibulag lang na sila. Pero ang original ana, Katoliko kyod. Diba? Kay hingbulag raman na sila. So mao na. Dayon, dili lang gali naong sa tao, makita nimo na bagay dagway sa usa ka leon. Leon. O patiil. Diba? Oo. So, mao na atong giingon ninyo nga actually, dili gyud daotan ang paghimog ribulto. Bisan unsa sa insakto nga tumong, insakto nga gamit. So, unsa gali kaayo to, ato lang gi-review ha, unsa gali kaayo to insakto nga rason nga nung maghimo taglarawan o ribulto, tungod kay maayo na siya himuong representation,
simbolo, kanang pagpasidungog. Unsa may example anang naghimutag ribulto aron pasidunggan ang angay pasidunggan. Kanang atong bayani. Di ba? Si Dr. Jose Rizal, nganong gihimuan man siya nato og ribulto o monumento atong gibutang sa atong plaza aron ba himuon siyang laing Dios? Hinoon, sad to say, ikasubo po nato kay napoy mga abot pila ka grupo ba na o naay grupo nga nahibaw nato nga ilang gihimong Dios si Rizal. Di ba? Sayo po sila ana. Oh. Pero kanang maghimutag monumento o ribulto niya aron siya pasidunggan, ay dili na daotan. Di ba? Oh, kay kung daotan pa na, so ato undang giguba ng ribulto ni Rizal o monumento niya sa atong plaza kay naman gud diha mabasa sa Biblia nga kadtong mga monumento o ribulto sa mga Dios panggubon. Ang instruction lang gyud sa Biblia nga gubon kadtong mga Dios. Kay sayop man to. Kanang mga magbatuntag ribulto sa mga Diyos, sayop gyud na. Kay gikumpetensiyaan man nato ang Diyos nga tinuod sa langit. Pero kung ato lang gibuhat, isip dayan-dayan, aron pasidunggan, ang angay pasidunggan, dayon isa pa, aron pod nga inig kakita nato sa maong larawan, mahinumdum po dayon ta sa angay natong hinumduman. Muan hatas mga kanang bukid-bukid, kasagaran diha gyud ko makakita og kuan sa ilang balay sa diha pagalispirtahan na anay kanang kalendaryo nga gipanghatag ra po na sa mga kuano kalendaryo din na aday larawan nga sa mga artista ba diha nya narabag pay uban nga ang ipakita nga murag kulang og panapton ang gipangsuot o gihulagway sa larawan kana bang hilas nga larawan makita nato. Di ba? Kung makakita tag larawan nga hilas, mga laki kasagaran mo, mahilas po dayon ang huna-huna. Di ba? Naabay mensahe ba? Kanang makita na to. Pero kung makakita tag larawan sa mga santos, ay kung ingna nga hilas ang atong mahuna-huna. Di ba? So, buti pa sabot, ang larawan po, maayong gamit sa larawan, maayo po na siya, makatabang po na nato og hinumdum sa angay hinumduman. Makita tas larawan ni Jesus Christ. Makita tag larawan ni Mama Mary o uban pang mga santos. Ay kung ingna makauna-huna taglaw ay diha. Di ba? Mao man gani nga nagtuo ko nga kining deception sa yawa nga katuwang giingon ni Isaias nga dunay mga tawo nga insakto himuong sayop ug ang sayop himong insakto. Kanang atong larawan sa Katoliko insakto na. Pero unsaon man na paghimong sayop sa uban. Di ba? Di ba? Kaya nga itong mga larawan insakto man na mga Katoliko. Pero nganong doon na may mag-ingon nga sayop na. Natuman ang giingon ni Isaias nga doon na mga tao nga ang puti himong itom ug ang itom himong puti balihon. Di ba? Giun sa Manila pagbali ng atong mga larawan. Di ba? Moingon sila nga ayaw mo anang larawan sa Katoliko kay Dios na. Sa Facebook lang, nakabasa ko rog, nag-comment sa akong gipost, naingon siya nga, kamo mga Katoliko, daghan mong giampuan nga Diyos. Iyang bot-pasabot pa nga kanang magluhod-luhod tas larawan sa mga santos mo kuno na. Misrepresentation na sa atong pagtuo, kay ang atong mga pari, wala gyud magtudlo nga kanang mga ribulto himuong Diyos. Kung nag-atubang ta sa atong pag-ampo sa mga santos, ang pasabot lang ana nga nagrepresent lang ng larawan sa mga santos. Nagtuota nga ang mga santos dili ka ng ribulto, tuwa sila sa langit. Ang atong giatubang ilang representation, ilang simbolo, pero ang atong giampo gyud katong tuwa sa langit. Nga ang atong pag-ampo nila dili ingon nga nagtuota nga Dios sila. Ang atong pag-ampo lang nila para sa anang mga yuta og kanabang assistance sa mga prayers sa atong mga pastor kanang mayngon ta pastor i-pray over mi be iampo mi be inginanara kaming mga Katoliko kung magampo mig santos nga tuwas langit wala man may magtuo nga Dios ng mga santos kay tanawa lang magampo mi nila di ba kung mulitok mig San Vicente, San Antonio ipangalia mo kami o iampo mo kami. Wala may maingon nga, San Vicente, Santa Maria, Diyos ka, kaluy kami, nag-aimig, unsa diha, Basta santos among sangpito, nang amag yung ilitok, iampo mo kami. Santa Maria, pray for us.
San Vicente, pray for us. Asa man sila muampo, dito rapod sa Dios. So, sayop nang muingon sila nga, kining mga Katoliko, daghang pang sangpiton, nga dili mo sangko sa Dios. Sangpit ni San Vicente, San Antonio, Santa Maria, nga unta ang Dios ra may gamhanan. Pero hunahunaan ninyo, kung musangpit mi sa mga santos, dili ba na mo paingon sa Dios? Maig niingon mi nga kanang santos mo'y Dios. Nga kanang among pagpangayo nila, igo ramon pud mi nangayo nila sa ilang pagtabang pug-ampo nato. Di ba maingon ta, Santa Maria, iampo mo kami. San Vicente, iampo mo kami. Asa man sila mag-ampo? Sa Dios. Sa ito pa, tanang pag-ampo sa Katoliko, mupaingon yun sa Dios. Di ba? So, muna nga, dili tinuod na nga ang pag-ampo sa Katoliko, diha rataman sa mga santos. Mangutana siguro mo nga, sa may bersikulo sa Biblia nga kanang mga santos sa langit magkatabang. Kanang gipadayag 5:8. Basahan ninyo ng gipadayag 5:8 na yung mga simbolikanhong pulong diha nga nagpasabot og mga santos sa langit. Mga anghel o kanong mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Unsa may ilang gihimo, ang pag-ampo kuno sa katawhan sa Dios sa yuta, ilang gihatod, ilang gitunol ngadto sa nating karniro nga buti pasabot si Kristo. Ang mga prayers dito, ang gisimbolo nga pulong gigamit, insenso. Ang insenso nga nagpasabot og mga pag-ampo sa katawhan sa kalibutan. Ang gibuhat kuno sa mga balaan dito sa langit, ilan ang gigather ba? Gitapok ng mga pag-ampo sa katawhan sa Dios sa yuta. Ingon nga insenso. Nya ilan ang gitugyan, gitunol ngadto sa nating karnero nga si Jesus Christ. But pasabot, ang mga santos dai sa langit nagtabang og hatod sa atong mga pag-ampo ngadto sa Dios. Mo nay but pasabot ya. Nitabang sila nato og hatod sa atong mga pag-ampo ngadto sa Dios. Sa ato pa nagpataliwala ang mga santos sa langit. Punan pa ng Hebrehanon Kapitulo 12, versikulo 23. Mga espiritu sa mga matarong, apil na sa mga sangpito na to, duuluno na to sa langit. Di ba? Basahan niyo ng Hebrehanon 12. Hebrehanon 12, gikan yun, tudling 22, hangtod sa 24. Akong usbon, Hebrehanon 12, tudling 22, hangtod sa 24. Tanawa diha o kinsa kayo duolonon o sangpitonon sa langit. Di ba upat na kabuok diha? Dili kay Diyos lang. Di ba? Gisangpit ko no ang Diyos, ang mga anghel. Okay, kita mga Katoliko musangpit po sa mga anghel, di ba? Sama ni Saint Michael. Nagali tay mga kapilya nga hinganlan jud og ngan sa anghel, di ba? Okay, intercessor man pud gyapon ng anghel. Di ba? Ingon diha, ang sangpitunon kuno duulunon kuno sa langit mao na ang Dios, ang mga anghel, si Jesus Christ. Dai naa pa joy kuan kanang sumpay og ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Unsa man na mo man mga santo sa langit. Sa ato pa ang mapangayuan at tugtabang sa langit upat ka buok. Dios, si Jesus Christ, Diyos Amahan, no? Pasabot ako. Ang Diyos Amahan, si Jesus Christ, ang mga anghel, o mga santos. Kanang giingon diya sa Hebrehanon 12:23, mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Hato pa upat. So kung muingon ta nga ang Diyos lang, hato pa gikulangan na to ng gitudlos Biblia. So kinsa may nagkulang ron og pagtulunan na gitudlo sa Biblia, Katoliko o dili Katoliko? Ako mo ingon nga dili Katoliko, kay nganong ilamang maynusan ng gitudlo sa Biblia? Ang giingon sa Biblia nga duulon kuno o sangpiton kuno sa langit, ang Dios, si Jesus Christ, mga anghel, og mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Sigurado gyud ko mga santos na. Di ba? Kay katong nga nahingpit na sa to pagihingpit. Ang itong mga anghel sa langit nga matarong, di naman to hingpiton, kay hingpit naman to daan. Ang Diyos po, dili naman na hingpiton, kay hingpit naman na siya daan. Kinsa man nang giingon diyang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. Wa may laing ipasabot, ana.
No, di ba? Mao nang mga santos nga na perfected na sa langit. Mayroon sila nga nung sangpit-sangpit mo mga patay. Nga, mga santos. Ako gibalik-balik yun akong tubag na riya sa Facebook ba nga. Nalimot siguro mo nga, ang tao gani gikumpuni sa duha. Lawas o kalag. Sa to pa espiritu o lawas. Inig kamatay sa usa ka tawo ang madugta niyang mahanaw nga wa nay kahibalo, wa nay kanang sana kanang panguna-huna, kanang lawas nga mobalik sa abog. Pero ang kalago espiritu, kuha na, magigistorya na sa Ginoo dito sa langit. Basahan ninyo, pinadayag size 9 hangtod sa 10. Pinadayag size 9 hangtod sa 10, mga kalag sa mga martir, kay ingon man sila nga, Ginoo, unsa pa ba kadugay nga hukman nimo ang mga tao nga nagpatay kanamo? Di ba? But po sabot, mga martir na. Nganong nagsangpit man sila, nganong nagsulti man sila, nga patay naman ta ilang lawas. But po sabot, ang namatay nilarang lawas, pero ang ilang espiritu, nga maayo nga relasyon nga do sa Diyos, wa na namatay. Kay ang Diyos, dili Diyos sa mga patay, Diyos sa buhi, mga buhi. Naagi ko, kapilagi ko makabasa dihag comment di sa Facebook nga, moingon nga, kamo mga Katoliko, ampo-ampo mog mga santos nga patay. Unsi patay? Mahimong ilang lawas patay. Wa na'y kahibalo, di na makasulti. Pero ang ilang kalago espiritu nga tuwa na dito, nakiguban sa Diyos, makasulti na. Pinadayag size 9 hangtod sa 10. Kay makasulti sa ito pa, makapataliwala. Pwede sila mo tabang na tuog ampo. Di ba? Nga klaro man na, Hebrehanon 12. 22 hangtod 24, nga ang mga sangpitunon sa langit, mauna ang Diyos, si Jesus Christ, mga anghel, o ang mga espiritu sa mga matarong nga nahingpit na. So mauna nga, kanang mag-atubang migribulto nga mag-ampo mi sa mga santo sa langit, kanang ribulto, representation lang. Wala may miingon nga, kanang ribulto, mauna Diyos. Di ba? Kaya dili man supak ang Diyos anang representation. Kadto galing ribulto sa bitin. Nganong gipahimo man to sa Diyos, nga pwede man siya magmilagro diretso, nga way larawan. Pero nganong gipaagi man niya larawan sa bitin, katong iyang milagro dito katong sa Numeros 21:4-9, nga katong napaakan tong mga Israelitas, dayon nihangyo si Moses nga wag tangon to, kay mahurot ang mga Israelitas ug kamatay kung magsigit sila pamaak. Unsa may gihimo sa Dios sa pagdungog sa pagampo o pagpataliwala ni Moses? Pwede man mo ingon ang Diyos, mga ayo na sila diretso, dili na sila mga matay, bisag na paakag bitin. Pwede man na sila mo ingon, ana. Pero nga nung nagpahimo pa og ribulto ang Diyos sa bitin. Ningon siya nga, Moses, paghimog larawan sa bitin. Kadtong makakita, mututok, anang ribultuha, di mamatay, maayo hinuon. Sa ato pa na, di ay higayon nga ang Diyos magmilagro, ipaagig larawan o ribulto. Sa ato pa, kadtong ribulto sa bitin, nagsimbolo sa gahom sa Diyos. So, pwede po dahil na, kanang larawan o ribulto, magsimbolo sa gahom sa Diyos na nas Biblia. Di ba? Kanang panyo. Pwede po nahimuong simbolo sa gahom sa Diyos. Kinaamay nahikapan lang niya ng panyo, o bisan katong sid-sid ni Jesus Christ na ayo. Di ba? Pwede dahil nga kanang butang himuong simbolo sa gahom sa Diyos. Ang Katoliko, gatudlo nga Diyos ng ribulto. Simbolo lang. Di ba? Kanang mutawag kag telepono. Ang imong giatubang kanang telepono. Ang imo dayang gipakig-istoryahan kanang telepono. Dili, oy. Ang timpulo, instrumento lang to. Latayanan lang to sa imong tingog nga moabot dito sa imong gitawagan. Maupo na. Nga kanang ribulto nga among giatubang, nagrepresent lang na. Latayanan lang na sa atong pag-ampo ngadto sa gilarawanan ana nga tuwas langit. Ano man tayo igong panahon, mga tinahod nga tigpaminaw? No? Wala tayo igong panahon, ay niyo si Piata po, doon niya ang alas 8 sa gabi. Hindi na alas 8, alas 7 na. Alas 7 sa gabi kay... del fuego infernal, pidiendo para salvar.